Okay, so may hapon sa tanan, nahapon na napunta, no? Kay murag na busy akong linya gamay. But praise God, maka padayon gihapon ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. So naa ta karon igsuon sa Exodus chapter 9, no? So salamat sa Ginoo kay gitagaan gihapon tag kay gayunan. So before ta magsugod, no? Kung na kay Biblia, maayo nga kuhaon nimo para magdungan tag basa, no? And magampo sa ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan sa tanan, maayo ka nga Dios, buutan ka nga Dios, mahigugmaon ka nga Dios, matinud-anon ka nga Dios. Og Lord, ikaw ang naghimo sa langit ug yuta. Og Lord, diha kanimo wala gayoy imposible. So Lord, nagaduol kami kanimo karong taknaa, nagapaubos kami Ginoo sa mga kasing-kasing, nagapaubos kami diha kanimo Lord. Ug ikaw among ginaawha, ginaimbitahan Ginoo nga mamuhat sa among taliwala karon samtang kami Ginoo magabasa sa imong pulong. Lord, lamdagi ang among hunahuna o God, lamdagi ang among kasing-kasing Ginoo nga amo ang madawat Lord ang imong mga pulong o God, madawat namo Ginoo ang portion nga para kanamo karong adlaw. Dalaygon ikaw o Dios sa walay katapusan, kining tanan among gipasalamatan, gibalik namo tanang dungog ug himaya kanimo lamang pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. So, iksoon, naanata sa chapter 9, no? Okay, so verse 1, magdali na lang tayo ani, no? Kay murag nahapnan jud ta. So, chapter 9, verse 1. Ingon diri. Okay, so atong mahinumduman kagahapon, no? Nay upat ka mga plagues. Unsang Bisaya sa plagues? Mga kadaot nga gipahamtang ang Ginoo dito sa Ehipto tungod sa ilang kagahi, tungod sa kagahi ni Paraon, no? Una, ang tubig na himong nga dugo. Ang ikaduha, mga baki. Ang ikatulo, mga tagnok, o ang ikaupat, mga langaw. So, karon ang ikalima, no? Ikalima na sa chapter 9. Okay, ningon diri. Ang Ginoo miingon kang Moises, adtua ang hari sa Ehipto og ingna siya, kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa mga Hebreo. Palakta ang akong katawhan aron mag-alagad sila kanako. Kung dili gihapon nimo sila palakton, silutan ko ikaw sa makalilisang nga sakit nga motakboy sa inyong mga kahayupan. Sa mga kabayo, asno, kamilyo, baka, karnero ug kanding. Apan, verse 4, maghimo ako og ilhanan tali sa kahayupan sa mga Israelita ug sa mga kahayupan sa mga Ehiptohanon. Walay mamatay sa kahayupan sa mga Israelita. So, ingana ang pag-preserve sa Ginoo sa mga Israelita, no? Ako ang Ginoo naghatag og tagal kay ugma himuon ko kini. So, naghatag ang Ginoo og kanang deadline, no? Verse 6, sa pagkasunod nga adlaw gituman sa Ginoo ang giingon niya ug ang tanang kahayupan sa mga Ehiptohanon nangamatay apan walay namatay sa mga kahayupan sa mga Israelita. Nangutana ang hari kung unsay nahitabo og nasayran niya nga wala gayoy namatay sa mga kahayupan sa mga Israelita. Apan nagmagahi gihapon ang hari og wala gayod niya palakta ang katawhan. So ang ikalima ang pagpangamatay sa mga mananap or kahayupan, no? Okay, so ang ikaunom, ikaunom. Verse 8, unya ang Ginoo miingon kang Moises o kang Aaron, pagkuhag abo sa hudno og ipasabuwag ni Moises ang abo ngadto sa kahanginan at tubangan sa hari. Okay, makatag kini sa tibuok Ehipto sama sa abog og ang mga tao og mga kahayupan hubakon tungod sa abog ug mahimo kining kabahong. Busa, nagkuha sila abo sa hudno ug mitindog sila atubangan sa hari. Gisabwag kini ni Moises ngadto sa kahanginan ug nahimong sinugdanan sa mga hubak diha sa mga tao ug ang mga mananap ug nahimo kining kabahong. Ang mga salamangkero wala makaatubang kang Moises kay sama sa mga Ehiptohanon nalukop usab sila sa hubag. Apan hubag dito hubag. Okay, hubag, no? Apan gipagahi gihapon sa Ginoo ang kasing-kasing sa hari ug wala niya palakta ang katawhan sama sa
gipasidaan na sa Ginoo kang Moises. So ang ikaunom mao ang mga hubag, no? Mga hubag. Okay, so napadyo ikapito, no? Kay murag 9 ni sila kabuk, no? Ikapito, ang verse 13, ang Ginoo miingon kang Moises, sayo ugma sa buntag adtua ang hari og ingna siya. Kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa mga Hebreo. Palakta ang akong katawhan aron mag-alagad siya or sila kanako. Niining higayuna ipahamtang ko kanimo ang tanan kong silot ingon man sa imong mga opisyal og sa imong katawhan aron masayran mo nga wala nay lain nga sama kanako sa tibuok kalibutan, no? Wala nay sama kanako ingon ang Ginoo. Sa tibuok kalibutan. Kay kun karon gigamit ko pa ang akong kamot aron pagkastigo kanimo og sa imong katawhan pinaagi sa mga sakit, patay na unta kamo. Apan verse 16, gilugwayan ko pa ang inyong kinabuhi aron makita ninyo ang akong gahom ug mailhan ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. Amen. Apan, nagmagahi ka gihapon sa akong katawhan ug wala mo sila palakta. Verse 18, ugma sa ingon ni Arong orasa, magpaulan ako yelo, nga wala pagayod mahitabo sa Ehipto sukad masukad. 19, busa pagsugo nga papasilungon ang tanang hayop ug ang tanan nga anaa sa kaumahan, kay mag-ulan og yelo og og kadtong mga tao ug mga mananap nga tua sa gawas mga matay gayod. Okay. 20. Nangahadlok ang uban nga mga opisyal sa hari tungod sa gisulti sa Ginoo ug gipasulod nila sa balay ang ilang mga ulipon ug mga mananap. Apan ang uban wala manumbaling sa gisulti sa Ginoo. So nagyapoy uban nagmagahi, no? Wala ning tuo. Okay, so gipasagdan lamang nila sa gawas ang ilang mga ulipon o mga mananap. Kay 22. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ngadto sa langit ug mag-ulan og yelo sa tibuok Ehipto, diha sa mga tawo, sa mga mananap ug sa tanang tanom sa kaumahan. Busa giisa ni Moises ang iyang sungkod ug gipadalugdog sa Ginoo ug gipaulan og yelo. Ug ang kilat mihapak sa yuta. Gipadala ni Yahweh sa Ehipto ang kusog nga ulan nga yelo ug ang walay hunong nga pagpangilat. Okay, wala pa gayoy nahitabo nga sama ni adto sukad mahimong nasod ang Ehipto. Verse 25. Sa tibuok Ehipto ang tanan nga wala makapasilong lakip ang tanang katawhan ug tanang kahayupan nangaigo sa yelo. Syempre kanang ice, di ba? Ya dagko siguro kaayo ang ice nga gipaulan sa Ginoo. Unya nangatumba ang mga tanom sa kaumahan ug nangabali ang mga kahoy. Dagko jud ay kay nangabali man ang kahoy, no? 26. Ang yuta sa Gosen nga gipuy-an sa mga Israelita mauray dapit nga wala paulanig yelo. Ana ka grabe, no, ang Ginoo. Although ang Gosen part sa Ehipto pero gipreserve sa Ginoo para dili sila mga matay. Sila lang ang lugar nga wala gipaulan og yelo, no? Wow. Ang ana kagamhanan ng atong Dios nga atong gialagaran, no? Wala siya pagkausab igsoon. Siya lang gihapon ang kaniadto karon og sa umaabot ingon ang Hebrews 13:8, no? Kay padayon nato sa verse 27. Unya gipatawag sa hari si Moises og si Aaron og giingnan, niining higayuna nakasala ako. Husto ang Ginoo, ako og ang akong katawhan maoy nasayop. Hangiwa ang Ginoo sa pagpahunong na sa dalugdog ug sa ulan nga yelo kay dili na kami makaantos niini. Isaad ko nga palakton ko kamo. Dili na kinahanglan nga magpabilin pa kamo dinhi. 29. Si Moises miingon kaniya, inigula ko sa syudad, ibayaw ko ang akong kamot ngadto sa Ginoo. Mohunong ang dalugdog ug ang ulan nga yelo aron masayran mo nga ang kalibutan iya sa Ginoo. Amen, no? Ang kalibutan iya sa Ginoo. Okay. Pero tan-awa ra gud ingon siya, pag inigula ko sa syudad, ibayaw ko ang akong kamot ngadto sa Ginoo. Di ba naagyo di ay kanabang buhaton ang Ginoo kung atong ibayaw atong kamot diha sa atong buhi nga Dios, no?
Kana bang pagbayaw nato atong gi-worship ang Ginoo, paggibayaw nato atong gi-surrender ang atong kaugalingon diha sa Ginoo, no? So ato nang i-practice igsuon, no, nga atong ibayaw atong mga kamot sa Ginoo sa atong mga palagday nga naa kaniya. Okay, verse 30. Apan nasayod ako nga ikaw ug ang imong mga opisyal wala pagayod mahadlok sa Ginoo nga Dios. No? So niingon si Moises. Okay, so verse 31. Nangadaot ang mga tanom nga kuhaag lino og mga sibada kay ang sibada hinog naman og nahmulak na ang tanom nga kuhaag lino. Okay, 32. Apan wala madaot ang trigo kay ulahiman kining mahinog. Okay, 33. Mibiya si Moises sa hari og migula siya sa syudad. Unya nagampo siya sa Ginoo, binayaw ang iyang mga kamot og mihunong ang dalugdog ug ang ulan nga yelo og mihunong usab pagbundak ang ulan. 34. Apan sa dihang nakita sa hari ang nahitabo, nagpakasala na usab sila or siya. Apan sa dihang nakita sa hari ang nahitabo, nagpakasala na usab siya ug ang iyang mga opisyal. Nagmagahi na usab siya ug wala niya palakta ang mga Israelita sumala sa gipasidaan sa Ginoo pinaagi kang Moises. So wala na pud siya nagmatinud-anon sa iyang gipromise kang Moises. No? So ang asa naman ta ato? Ika-5, ika-6, ang ika-7 ang pag-ulan og yelo or pagpaulan og ice, no? Ulan og ice. Okay, so atong padayunon ang chapter 10, no? Kay mao na ni ika-8 nga kadaot nga gihatag sa Ginoo dito sa Ehipto kay si Paraon nagmagahi pag release sa mga Israelita. Okay, so chapter 10 verse 1. Mao ni ang ika-8, no? Ikawalo nga kadaot. Ang Ginoo mingon kang Moises adtoa ang hari sa Ehipto. Gipagahi ko ang kasing-kasing niya ug sa iyang mga opisyal aron akong ipakita kanila kining akong mga milagro. Aron kasultihan ninyo ang inyong mga anak ug mga apo kon giunsa ko paghimong kataw-anan ang mga Ehiptohanon ug unsang mga milagro ang akong giabot kanila. Kamong tanan masayod unya nga ako mao ang Ginoo. So magpailar gyud ang Ginoo pinag siyang mga buhaton, no, sa ilang taliwala. Verse 3. Busa si Moises ug si Aaron miadto sa hari ug miingon kaniya, mao kini ang gisulti sa Ginoo, ang Dios sa mga Hebro. Hangtod kanus aka magdumili sa pagtahod kanako. Palakta na ang akong katawhan aron mag-alagad sila kanako. 4. Kung magpadayon ka pagdumili sa pagpalakat sa akong katawhan, ugma ipadala ko sa imong nasod ang mga dulon. So wala ko kapan unsa ning dulon, no? Okay. So katong mga nakabalo unsang dulon, palihog kog comment diha sa ubos karong mabalaan nato unsay laing term sa dulon, okay? Tungod sa kabaga nila, mutabon sila sa yuta og dili na kini makita. Kanon nila ang tanan nga wala madaot sa ulan nga yelo. Lakip ang tanan ninyong kakahuyan. Mapuno nila ang imong mga palasyo ug ang mga balay sa imong mga opisyal ug ang mga balay sa tanan mong katawhan. Wala pa ingon niini ka makalilisa nga nakita sa inyong mga katigulangan sukad sila mahianhi ni ining yutaa. No? Unya mibiya si Moises sa hari. Ang mga opisyal sa hari mingon kaniya, hangtod kanus magsamok kining tawhana kanato. Palakta na ang mga Israelita aron mag-alagad sila sa Ginoo nga ilang Dios. Wala mo ba makita nga nalaglag na ang Ehipto? So yung mga opisyal niingon, no? Okay, verse 8. Busa gipadala pagbalik si Moises og si Aaron ngadto sa hari og siya miingon kanila, makalakaw na kamo aron pagsimba sa Ginoo nga inyong Dios. Apan kinsa may manglakaw? Si Moises mitubag, kaming tanan maoy manglakaw lakip ang among kabataan og mga
tigulang, mga karniro og mga kanding og mga baka kay maghimo kami kasaulugan alang sa Ginoo. Verse 10. Ang hari miingon kanila, hinaot nga si Yahweh mag-uban kaninyo apan dili ko gayod ipadala kaninyo ang mga babayi og mga kabataan. Klaro kaayo nga naglaraw kamog daotan. 11. Dili kana mahimo ang mga lalaki kay ang mga lalaki lay makalakaw aron pag-alagad sa Ginoo kon mauman kana ang inyong gusto. Og gipapahawa sila sa atubangan sa hari. Okay, verse 12, ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot aron magdagsang ang mga dulon ug kanon nila ang tanan nga wala madaot sa yelo sa tibuok Ehipto. Verse 13, busa giisa ni Moises ang iyang sungkod o gipahuros sa Ginoo ang hangin sa silangan sa yuta sa Ehipto ni anang adlawa o ni anang gabhiuna. Pagkabuntag gidala sa hangin ang mga dulon. 14, mihugpa sila sa tibuok nasod. Mao kadtoy labing dakong panon sa mga dulon nga ilang nakita sukad masukad ug wala nay sama ni adto. 15. Mitabon sila sa tibuok Ehipto hangtod nga naitom ang yuta. Gikaon sa mga dulon ang tanang mga tanom og mga bunga sa kahoy nga wala madaot sa yelo. Wala gayoy nahibilin sa mga lunhaw nga dahon sa tibuok Ehipto. 16. Unya gipatawag pagdali sa hari si Moises og si Aaron og giingnan niya. Nakasala ako sa Ginoo nga inyong Dios ug kaninyo usab. Busa pasaylua. Okay, ini siya. Busa pasaylua in town ako niining higayuna og pag-ampo kamo sa Ginoo nga inyong Dios nga kuhaon niya kanako kining makalilisang nga silot, no? Ikawalo naman ni. Okay, so 18. Unya si Moises mibiya sa hari og nagampo siya sa Ginoo. Verse 19. Og giilisan sa Ginoo ang hangin sa silangan ug kusog nga hangin gikan sa kasadpan ug gipadpad ang mga dulon ngadto sa dagat nga pula. Okay. Wala gayoy nahibilin bisag usa ka dulon sa tibuok Ehipto. Wow, grabe kayo, no? Inato ang nasaksihan nila sa Ginoo ba, no? Verse 20. Apan gipagahi gihapon sa Ginoo ang kasing-kasing sa hari ug wala niya palakta ang mga Israelita. Okay, so ikasiyam nga kadaot nga gipadala sa Ginoo. O ikasiyam na ba ni? Kato sang ikon. Tama ba akong pag-ihap? Okay, una. Unsa man toy una ang dagat. Ang tubig sa Nilo nahimong dugo, no? Baki ang sunod, tagnok ang ika-tulo, langaw ang ika-upat. Ang ika-5, pagkamatay sa mga mananap. Ang ika-6, mga hubag. Ang ika-7, ulan nga yelo. Ang ika-8, mga dulon, no? So, ang ika-9 or ang ika-10, no? Ang kangit-ngit. Okay, ngondari. Verse 21, ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ngadto sa langit aron maputos sa kangit-ngit ang tibuok Ehipto. Usa kangit-ngit nga daw mahikap tungod sa kabaga niini. Busa giisa ni Moises ang iyang kamot og naputos sa bagang kangit-ngit ang tibuok Ehipto sulod sa 3 ka adlaw. 23, wala magkinit anay ang mga Ehiptohanon ug walay migula sa ilang mga balay sulod sa 3 ka adlaw. Apan hayag didto sa dapit nga gipuy-an sa mga Israelita, no? Ang Ehipto lang ang gibutangan og kangit-ngit sa Ginoo. 24. Gipatawag sa hari si Moises o giingnan niya, makalakaw na kamo aron pag-alagad sa Ginoo. Makauban kaninyo ang mga babay o mga bata. Ang inyo lamang mga karniro, mga kanding o mga baka maoy ibilin dinhi. Si Moises mitubag, kung mao kana kamoy maghatag kanamo sa mga mananap nga among ihalad sa Ginoo nga among Dios. 26. Kinahanglan dadon namo ang tanan namong mga hayop kay magpili kami sa among ihalad sa pagsimba namo sa Ginoo nga among Dios sa
kakaron wala kami masayod unsay among ihalad. Masayod ra kami inig-abot namo didto. Okay, so 27, gipagahi gihapon sa Ginoo ang kasing-kasing sa hari ug wala niya sila palakta. 28, giingnan niya si Moises, pahawa dinhi sa akong atubangan ug ayaw na gayud pakita kanako pag-usab kay kun makita ko ikaw pag-usab ipapatay ko ikaw. 29, si Moises mitubag, matuman ang imong pagbuot, dili na gayud ako makikita kanimo pag-usab. Amen. Hallelujah. Mao ka na ang chapter 9 ug 10 karon no atong nahuman. Pero naa pa gyud di ay siya usa ka pinaka mangilngig nga kadaot nga ibutang ang Ginoo didto sa or ihatag or ipadangat sa Ginoo dito sa Ehipto tungod sa pagmagahi ni Paraon sa pag-release sa mga Israelita. So igsoon, I hope and pray nga padayon gyud ta nga magbasa sa pulong sa Ginoo no. Kini usa ka pag-awhag tungod kay akong nasinati nga kung dili jud ay ta magbasa sa pulong sa Ginoo magkahinay-hinay gyud tag kaluya. So kini usa ni ka pagdasig kanimo igsoon nga kita padayon gyud nga mga lagad sa Ginoo. Padayon magbasa sa pulong sa Ginoo kay mao kini ang atong kalanon sa matag adlaw sa atong espirituhanong kinabuhi, no? Kay atong espiritu di man makakaon og kanon, sa lawas ra man na siya, no? Mga sudan sa lawas ra na nato kutob. Pero ang atong espiritu, ang pulong sa Dios mao ra gyud ang atong kalanon. So salamat kay igsoon sa imuhang pagpadayon og pagtan-aw. Og salamat kaayo sa imong suporta, no? Dalaygon ang Dios og kung dili malisod nimo, please share sa uban, no? And kung dili pag bitaw kung okay lang sa imuha, please like and subscribe, no? Para mag-spread ang pulong sa Ginoo sa uban. Kasi the more ta mag-like og subscribe, ana pa sila nga the more pod nga mag-maintain ang ato ang kini nga pulong sa Ginoo mag-spread ba, dili siya ma-left behind, padayon siya nga mag-spread sa uban. So salamat kayo igsoon, dalaygon ng Dios ang Ginoo magpanalangin kanimo og tibuok og sa tibok nimong pamilya karon og hangtod sa kahangturan. Hangtod sa sunod higayon magkita-kita na usab kita. Salamat igsoon.